palitan kong tabanog ko ni mama, nindot ka ayo. Agoy handay ko ni di ay, kay magpalupad-lupad na ko. Nindot pa dyan kayo kay kuan na pa dyan pakapen. Ha, ibog na po ni sige mo. Suya na po itong nakong ulo. Nindot ba kay ni nga tabanog bay? Nindot ka ayo. Agila. Wow, agila. Nindot ka ayo. Ha, ako na asimbolon di ay. Nataga. Anaon naman ni pag-assemble dali na kaayo pulmanan padadri ang kuan butangan sa nylon nindot kaayo maglupad-lupad na niro masuya na pud ni si Gimo pinti ko na pud ni akong langgam dako kaayo lain ba kay to si Gimo kay labayo niya mabuslot kani kay dili ni mabuslot kay baga-baga man ni para siyang baga kay suyaon ba kay tong dakog ulon suya na pud to sa muka pud aning lamukaon sa muka ayon tistingan day nako ni dito sa gawas kusugan ni mo lupad ron hindot kaayo ito na day nako ning nylon excited na kay ko mapalupad sa kong agila bay nindot kaayo wala sige mo moabot ron masuya na pud to siya aning akong agilaon nindot kaayo tingan na din ako ni bay nindot ani ay nakit kaayo bay uy naugbok mura langgam nga napintikan naugbok palu-paro na po din akong usab ninduta mura di tinuon na langgam ninduta nindut ka ayo ninduta sa kundlaan lagot po kaayo kuan po ni Tumboy akong tabanog gibater po nagisi na noon ni malusar daw buang daw gapangagang lagi lami kay puspusan ani anaon yung pas magito siya mapuspusan na ako to siya ba isog na ba ko wala na noon ko tabanog noon Putro man po siya, wala na po siya tabanog. Nagigisi man po na ako mabong gibater. Pero nanimalo, sara daw buang. Iya ra daw gibater akong tabanog. Imbis layo na ang datog-lupad akong tabanog. Iya pong gibater. Nagtutuyo ko kaya nabuslot. Wala ay nanoon kaayo. Wala na po tabanog ani. Wala na ba silupin. Kanang dako kaayo nga silupin bay kay para hindot kaayo mulupad kanang dako jud kaayo nga tabanog hindot kay magbuhat ana bay wala lang koy silupin nga dako kaayo Wadto na lang ko dito sa unahan bay nalabuta pud ning hangin nagtiktuyog ang akong tabanog hinay po kayong hangin dapat kusugan ning hangin para kusugan mo lupad ang akong tabanog asa marong hangin ay dili manggod kabuga og kuan ang akong kuan bay akong kuan kay walay ngipon idagan na lang po ni bay po dyan, sige mo. Basta niya yung batero, nadagdala ba siya bunal? Unsa nagitaguan itong busyan likod?
Padong pa diring amaw-on na. Basin niya ning gubon, suyaon diya kayo na. Naon sa natumboy tabanog? Na tabanog uruin na oh. Klaro kaayo. Na ano day tabanog, nasuya na pud ka. Na nindutaan ng tabanog pirok-pirok. Na unsa pirok-pirok na agila magud ni pasagad raman ka. Na agin na din na nindutaan na oy. Na suyaon jud kaayo na basin imo na pud ning gubon. Ikaw man gani nagguba sa kung tabano gani imo man ganing gibater diri aw imbis nindot na kayo to hanoy na kay tugdupad. Na alangan imo man pong giguba ang ako ha. Gituyo ba dayto ikaw gani gitabangan na ikaw pa magsuko-suko. Na nabaday tabang na imong gibater nga dako kayo buslot. Ingon man kaunsaon di akong pangitapaagi para makuha na nya manimalos day ka imo tay batiron na ko ang tabanog dako biagay gisi ako Ikaw ra magay nag-una-una. No, pohol ma daw ko ana daw nindot kaayo. Bahala ka pagpalit og imuha. Hangula gid ani. Iya na po ning gubon na sumbong jud ta kang mama. Hangul kaayo testing ra gani ta kay kung unsa ka nindot mo lupad. Na nindot man jud nimo lupad kay agila man. Patesting nga gani ko no. Bahala ka. Mangulag yun yung pangaga niya. Pangag! Ikaw, lapay. Na, makapalit lang ko be. Huwag tabanog. Paibugon, buti ka na. Ayaw, di ba?